ang tanan. God is good. Palakpakan nato ang Diyos. Thank you, Lord. Glory to your name. Balik ko na to sa pagbasa, Ecclesiastes 11:4, He that observeth the wind shall not sow. He that regardeth the clouds shall not reap. Siya nagatagad o nagapaniid sa hangin, dili makapugas. Siya nagatagad, nagatanaw sa panganod, dili makaani. So magdala ko aning adlaw sa mga pagdasig nato, my son, serving the Lord in all seasons. Mga lagad sa Ginoo sa tanang panahon. Palakpakan nato ang Ginoo. Sa kinayahan natong nakita nga kining pagpugas o ang pag-ani adunay iyang kaugalingong panahon. Kung mahitukma ka sa eksaktong panahon sa pagpugas, mag-ani ka pod o kadagaya sa eksaktong panahon sa pag-ani. Amen. Kung sa kalibutan, inapaniid sa mga mag-uuma ang eksaktong panahon sa pagtanom, aron sila usab magkanungan sa panahon sa harvest. Praise God. Si Solomon naghisgot niini sa iyang mga sulat sa Ecclesiastes 3:1-2. To everything there is a season. At anang butang dunay panahon, a time to plant and a time to pluck up that which is planted. Panahon sa pagtanom o panahon sa pag-ibot niadtong natanom na. Praise God. Kining verse nga atong gibasa, nagpasabot nig usa ka matang sa pagpugas nga dili nagtagad og panahon. Matod pa sa atong gibasa, kung magpaabot tag saktong panahon, nagbantay sa hangin o panganod, dili makaani o di pod makapugas, o niya dili pod siya makaani. Naghisgot ni siya sa usa ka pinasahi nga binhi na dili magtagad o dili iagad sa bisan unsang nga panahon. Praise God. O kini nga binhi kung imong ipugas, bisag dili panahon ikaw niini makahimo sa pag-ani. Praise God. Ang pinakamaayong panahon sa kinabuhi, the best season in life is serving the Lord. Amen. Ang pinakamaayog yun nga panahon sa atong kinabuhi, kini atong pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Matod pa ni King David, hari na gid siya, kung maghisgot tag kadungganan, naglingkod siya sa trono sa Israel. Ang iyang ngalan na himong bantog, dili lang sa iyang katakos, kung dili sa iyang pagpamunuan. Ang bahandi anon sa kadungganan, upong sa kadungganan. Pero matod pa niya sa Psalm 146 verse 2, while I live, I will praise the Lord. Samtang buhi pa ko, magday ko sa Ginoo. Wala nagsulti si David nga, kung naanak ko'y balatian, di na ko makaday. Kung dili, samtang buhi pa, wala magtagad o may lawas o may mga kaluyahon ng panglawas. As long as I live, I will praise the Lord. Samtang may kinabuhi pa, magdaig ko sa Ginoo. Ug mao ni ang pagdisilyo sa Dios sa kabuhatan, di nato makit-an ang kadagatan nga nagdaig sa Dios. Kita mahadlok ta kung muhuros ang dagkong mga balod, pero ang hinagana sa balod nagpaila sa iyang magbubuhat. Amen. Ang mga kakahuyan, doon na sila ilang paagi sa pagdaig nga ang Diyos nagpatalinghog niini. Ang mga kalangkaman, di na ito masabtan nilang pinulungan. Pero walay butang sa kabuhatan na wala mo ila sa Diyos. Alang sa pagpasalamat o mga pagdaig
tungod kay ang Dios mo'y nagsangkap nila sa ilang panginahanglan adlaw-adlaw. Ang tibuok kabuhatan, ang tanang mga mata nagapaabot kanimo ug ikaw nagasangkap kanila og silang tanan nangabusog sa ilang pagpanginahanglan. So si David matud pa niya, while I live, will I praise the Lord. I will sing praises unto my God while I have any being. So ang pinakamayong panahon sa kinabuhi, masakiton man ka og mayong panglawas, alagara ang Dios. Amen. Don't wait for a season to find opportunity. Ayaw paghulat og panahon aron makabaton kag kahigayunan. Dili sama sa mga mag-uuma nga dili sila mubuhi sa ilang binhi hangtod dili eksaktong panahon alang sa ilang higayon sa pagpugas. Pero diha sa pagpangalagad sa Dios, dili ta magpaabot og panahon aron ta makahigayon sa pagdaig sa Dios. As long as I live, basta kay buhi ka, pwede nga sa tungang kagabhion. Dili lang sa panahon sa Domingo, kung dili bisan sa tanang panahon, makahimo ka sa pagpasalamat sa Dios. Matag singo sa ginhawa sa kinabuhi, may Diyos ka nga pasalamatan. Matag subang sa adlaw nga to sa pagsalop, may Diyos ka nga ngayan pasalamatan. Sa kinabuhi nga din giatiman sa Diyos. Matag hungit nimo sa pagkaon, nagagika na sa bendisyon sa Diyos. Matag inom na to sa tubig, nagagika na sa bendisyon sa Diyos. Muna sa tanang butang, pasalamatan nato ang Ginoo. Lahi ang pagsimba sa pagpasalamat. Kay wa na nagkinahanglag magwawali, wa na nagkinahanglag magdadasig din Bisag ikaw rang usa nga nagtangka sa kananan, pasalamati ang Diyos. Kay ang pagpasalamat, kabahin sa pagsimba sa Ginoo. Malipay ang Diyos nga mupadayon sa pagpanalangin, kaysa matagdawat atong gipasalamatan ang Diyos. Manainig bangon sa kabuntagon, may mga kagabhion nga sa atong pagpahulay, murag nawala na ta sa kinabuhi. Pero inig mata sa kabuntagon, Lord, salamat sa lugway sa kinabuhi. Pasalamatan ang Diyos. Hallelujah. So wala ta magpaabot og mga panahon, wa ta naniid og panahon aron nga musimba ta sa Diyos. Matag panahon sa panagtigom, ayaw kahadluki ang dagom sa kabuntagon. Ayaw kahadluking kakulian nga ibabag sa kaaway. Praise God. Kaya ang atong gitagad, samtang buhi pa ta, ang atong tinguha, makaalagad ta sa Diyos. Ang kinabuhi dinhi sa yuta, adunay duha lang ka panahon. A time to be born and a time to die. Gitawag ni siyang lifetime. So, sukod sa imong kinabuhi, walay usa nato dinhi nga wala ta katimaan sa atong birthday, sa gisultian ta sa atong inahan. Inig-abot ana nga sumad, nagsaulog ta sa ulog sa atong birthday. Pero walay usa nato nga nasayod kung kanus ata mamatay. Praise God. Hallelujah. Ang atong lifetime dinhi sa yuta, daghan kayo yung mga oportunidad na pwede nimong magunitan, usahay di na nimong mahakop ang tanan. Kay dunay mga oportunidad nga wala muagig panahon. Masurprise ka, wag yung kung magdahom ani. Daghan kay mga oportunidad nga nagaagi sa atong kinabuhi, ang uban mapahimuslan, ang uban mulabay lang nga dili nato matagad. Samtang naapata aning kinabuhia, dili nato ginausikan ang mga oportunidad nga gitugot sa Dios sa atong kinabuhi. Ug atong ginapasalamatan. Kay dunay mga tao sa kalibutan nga tinuyo ang ilang kahigayunan, gidrawing nila ang oportunidad, giplano nila ang oportunidad, gihaguan nila ang oportunidad.
para moabot ang panahon nga murag nagpugas sila dayon pagaanihon. Hallelujah. Pero alang kanato nga nagapangalagad sa Dios, kutob sa buhi pagkita isipon nato ning kahigayonan. As we have therefore opportunity, let us do good. Buhaton nato ang mahayo. Determinado ta nga ining adlaw, dili nako sagulan ug binuang ang akong mga buhat. Dili nako iliko akong dalan ani nga adlaw atubangan sa Dios. Magpabilin kong magtinguha nga tuliron ang kinabuhi sa pagtanaw sa Ginoo. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Mas dako kaayo, okay man nga atong tagaan og maayong pagtagad ang mga dili kaumanan sa pagtuo. Usa ka pagpakita sa maayong kagawian, pero ang pagtagad nimo sa ngalan nga kaubanan sa pagtuo, double portion ang blessing sa Diyos. Praise God. Kanang imo siyang ilhon nga kaubanan sa pagtuo sa ato pamurag, imo yung gibati nga igsuon mo diha sa Ginoo. Kay kining pagkamanagsuon sa unod, usahay dunay mga problema nga gahi magkasinabtanay. Pero kining pagkamagsuon diha sa Ginoo maghinang panay ta. Dunay nindot nga pakighalubilo kung kauban sa pagtuo. Medyo alanganin ka, kabisag igsuon nimo siya nga dili kauban sa pagtuo, alanganin kang makighalubilo. Kay nagamping ka, pero ang imong kumpiyansa, kaubanan sa pagtuo, kung masayop ka, may mayan ka niya. Amen. Kung naa ka sa problema, tabangan ka niya sa mga pag-ampo. Muna'y kanindot na di nang atong pagbuhat og maayo, kaubanan sa pagtuo. Usahay ang kalibutan, bisag saon nimong buhat og maayo, pangitaan kag dili maayo nga butang. Ang maayo nimo nga buhat, himoong dili maayo sa ilang pagtan-aw. Pero salamat kay doon natay kaubanang mga magtutuo nga bisag usahay maligas ta. Ginatabangan ta, ginakumport kita aron dili ta malupigan sa buhat sa kaaway. So dili nato palabyon ang oportunidad sa pagbuhat og maayo. Kay ang pagbuhat og maayo may Diyos nga nagtan-aw og balusan sa dagong adlaw sa pagpamalos. Dunay tao dinhi sa Biblia nga kasagaran na natong madungog sa daghang mga magwawali. Pero may mga bahin nga akong masulti aning kang taknaa sa kabuntagon mahitungod sa parabulo sa usa ka taong dato og si Lazaro. Kadin si Lazaro sa gawas sa balay sa usa ka taong dato nag-ilaid in town sa nuka gikan sa lapalapa hangtod sa iyang halimpulo. Ug ang pangandoy niya nga makakaon lang unta siya sa mga sobra ug usik nga pagkaon sa taong dato. Kining duha ka tawo nagkalahi ang kahimtang sa ilang mga oportunidad. Ang taong dato, dili na nga hulaton pa niyang oportunidad aron magbuhat siyag maayo. Anytime makahimo siyag maayo. Tungod kay may kwarta, may bahandi siya nga pwede niyang itabang o ipaabot ngadto sa uban. O dili na maghulat og laing higayon, kundi pwede adlaw-adlaw buhaton niya ang kahigayunan. Pahimuslan ang kahigayunan nga makabuhat siyag maayo. Di lang niya mahulat, kundi mabuhat niya ang gusto niyang pagabuhaton. Hallelujah. Tungod sa iyang bahandi, makatabang siya sa buot niyang pagabuhaton. Pero kini nga taong dato, inigagi niya gawas sa iyang balay, gi-ignore niya ang taong nag-ilaid. Na nakita niya, murag wa lang siya kakita, agi-agian lang niya si Lazaro, nga dito in taong nangandoy lang sa mga usik. Praise God. Namatay ang taong dato, nga wala malipay ang Diyos sa iyang pagkaadunahan. Ug didto siya sa impyerno, na diin sa maong dapit, ang tanang oportunidad wala na.
Mihangad sa iyang pagtanaw, umingon siya kang Abraham dito sa sabakan ni Abraham, ang taong gisalikway sa iyang mga oportunidad na makatabang. Ingon siya, amahan kong Abraham, suguan yung taon si Lazaro, nga ituslo iyang tudlo sa tubig, pabugnawan ang akong wait kay init kaayo dinhi sa akong nahimutangan. Pero giingnan siya ni Abraham, anak, sa dito pa ka sa kalibutan, nadawat nimo ang tanang mga maayong butang. Samtang si Lazaro, nadidan, nawidan sa mga maayong mga butang. Siya karon gilipay dinhi, samtang ikaw nagantos diha sa kainit. Pero ang hangyo nga sugua lang. Pero matod pa ni Abraham, dunay bungaw, kaninyo ug manhi ka na mo. Walay tugutan nga makatabok ani nga gap. Umingon siya nga, sugua ang usa dinha, na unta, suginlan akong mga igsuon, na ako'y mga igsuon, aron nga dili unta sila mahianhi kanako ani nga dapit. Pero matud pa ni Abraham, tuan na si Moises o ang mga propeta, kung nihangyo siya nga dili kanang nabanhaw nga tao, aron mutuo sila. Pero matud pa sa Ginoo, kung dili sila mutuo kang Moises o sa mga propeta, dili usab sila mutuo bisan pagsultian sila tao nga gikan sa lubnganan. Nagpasabot nga wala nagyoy oportunidad sa maong dapit. Pero aning adlaw gipahimusla nato ang maayong oportunidad na malipay man lang ang Dios aning adlaw nga bisag naatay gibati sa panglawas malipayon ta nga nagsimba. Natay mga problema, di wala nato gihambin ang problema. Kay gusto tang dunay maayong panahon sa pagsimba sa Diyos. Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. O dili ta magkaluya sa pagbuhat og maayo, bisan ang kinabuhi usahay mahasol sa daghang mga butang, maaburido atong una-una. Paningkamot yun na ang pagbuhat minatarong kay may Diyos nga nagtanaw sa atong kahimtang dinhi sa kalibutan ug pagkabalusan niya ang tanan natong mga maayong buhat. Sa atong pagpuyo, there are bad seasons in life. Doon naging mga dili maayong panahon sa atong kinabuhi. Sa panahon nga doon na tayo mga failures, usahay mo abot ta sa simbahan nga libog ang unahuna, nagpasabot na nga daot imong panahon. Pero ayaw tuguti nga pumuduol ta sa Diyos nga magpaibabaw ang daot nga panahon sa imong kinabuhi. Atong himuon nga inig pangita sa Diyos, malipayon ta, amen. Inig pangita sa presensya sa Diyos, doon na tayo paghimaya. Kay kitang tanan mo agit ang mga daot nga panahon sa kinabuhi. Mahimong daot ang atong adlaw kung magsugod nig sayop nga mga buhat. Mahimong daot ang atong kinabuhi kung napildihan tag ubang mga butang, kung napakyas ta sa ubang mga butang, nalimbungan ka, napasakitan ka, maghatag nig kadaot sa atong panahon sa kinabuhi. Usahay daog-daogon ta in hustisya, usahay atong masinati, usahay malupigan ta, murag gidaog-daog, usahay lupigan ta sa atong katungod, i-deprive atong rights, usahay may panahon na discourage ta nga makaabot sa simbahan, usahay tibok simana may mga dimalas nga atong masinati, dunay mga panahon sa kinabuhi nga nahasol ta, ug dunay panahon nga atong kinabuhi nahimutang sa kakuyaw, nahimutang sa kalisdanan, ang atong pagtuog gihagit, giuyog, gitayog, nga usahay mahimong kadaot sa atong panahon. Pero sa panahon nga mangita ta sa Dios, ayaw padaog sa daot nga mga panahon. Bisag makasinati taning mga kasinatian nga makapadaot usay sa atong panahon. Let us not be weary in well-doing.
Dili nato luyahon ang atong kinabuhi sa pagbuhat og maayo. Basta mangita ta sa Dios, di na lang ta mag-istoryahan na problema, puros ta na ay problema. Doon na tayo mga kaluyahon, puros ta na ay kaluyahon. Pero ipakita nato sa Dios ang maayong panahon, mapahiyumon gihapon tang magdaig. Ada wala tay gibati aning kinabuhi. Kung dili nato isugal, dili nato idamay ang pagkamaayo sa Dios. Sa dihang doon na tayo mga kasipyatan sa kinabuhi. Wala gyud nag-andam ang Ginoo og daot nga dalan. Pero ni ata sa kalibutan nagiharian sa daotan. Ini katapigas nato ayaw idamay ang Ginoo kay maayo ang Dios sa tanang panahon. God is good at all times. Siya mo'y nagsagang nato kanunay. Diin ta maumod, siya mo'y nagbangon. Diin ta na-discourage, siya nagligon ka nato. Diin ta nagsubo, siya naglipay ka nato. Ang tanang pagsangkap sa ikaayo, gitagana sa Diyos adlaw-adlaw. Buhat ag maayo, kay gitanaw ni sa Diyos. For in due season we shall reap, if we faint not. Itugot nga ang nahabiling panahon sa kinabuhi, determinado ka nga buhaton nako ang maayo. Serve the Lord with best season. Lagarang ginuuban sa pinakamaayong panahon. Katong babae nga gisaaran ni Eliseo, inigsumad sa panahon, magpugos ka ng bata. Ingon na babae nga, propita ka, tao ka sa Diyos, ayaw pagpamakak. Pagsumad tuig, nagkugos na siya bata. Sa imposible nga kahimtang. Unya, nagtubo ni nga bata, nahitabo nga na disgrasya ang bata. Ug sa dihang gihaya na iyang anak, gipangita niya ang tao sa Diyos. Ug sa iyang nakaplagan, gipangumusta siya. Kumusta ka man? Ingon pang babae, maayo man. Pero ang iyang anak gihaya dito sa iyang balay. Hallelujah. So dili nato idamay kung mangita ta sa Diyos. Pangitao nato siya uban ang malipayong kinabuhi. Kaya ang Diyos, siyang katubagan sa tanan natong pagpanginahanglan. Hallelujah. Ay mag-agad na sa atong mood. Ako'y gana ron. Kaya kalintura ko. Labad ako na ako'y problema. Dili sa kumuato sa simbahan. Daghantay mga pasangil usahay. Ayaw paghuna-huna nga ang imong problema masulbad nimo sa laing paagi. Mangita ta sa Dios nga makatabang nato panahon sa kalisdanan. Nga makakomfort nato, makaligon, makagiya ka nato. Muna ingon ni King David panahon sa mga kalisdanan, gidasig niya ang katauhan sa Israel sa iyang pagsulti, serve the Lord with gladness. Alagara ginuban sa kalipay. Come before His presence with singing. Nanig-abot sa simbahan, wa nimo tagdang problema, wa nimo tagdang mga unsay panginahanglan. Gipangita nimo ang naong sa Dios nga malipay siya. Kung sa kadakong kamalipayon sa pagtanaw sa Diyos, nga labaw ni mo siyang gihigugma kaysa mga suliran aning kinabuhi. O dili ta malimot, mga problema, kagulanan, mga pagsulay, naara na aning kalibutan na sa langit wala na ipaghilak, sa langit wala na problema,
ug dili nato idamay ang atong panaw paingon sa langit sa daghang gagmay mga hindrances nga nagbabag sa kinabuhi. Kay kaya sa Dios ayaw pag lain wa ko'y gana karon nga adlaw. Pinupong imong dag-on na nga daot nga panahon, usbon sa Dios inig di pa kakaabot sa simbahan. Mausab na ang klima sa imong kinabuhi. Naghambin kag problema, naghambin kag kaguol, ayaw tuguti nga mo babag ni sa imong agianan. Paningkamot nga makalusot ka sa simbahan. Kay inig-abot sa simbahan. Kaya sa Diyos usbon ang lakaw sa imong panahon. Gikan sa kaguol, ipuli ang kamalibayon. Gikan sa discouragement, ma-inspire ka sa higap sa Diyos. Thank you, Lord, for your goodness. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Every need that we have, God is able to provide. Just make your season in life joyful. Rejoice in the Lord always. Rejoice in the Lord always. Let your moderation be known unto all men. Ang inyong pagkamapailubon, ipakita ninyo sa tanang mga tao. Kung sila mo palayo sa Diyos, kung naa sila'y problema, lahi atong dalan. Damor nga mangita ta sa Diyos sa panahon sa kangitob, sa panahon sa mga kagulanan, mutaas ang atong pagsinggit sa pagtawag sa Diyos, ay nasayod ta, ang Diyos makatabang ka nato sa tanang panginahanglan. Ipakita imong pagkamainan tuson sa imong mga mahal sa kinabuhi, sa imong panimalay, sa imong mga silingan, sa imong mga higala. Let your moderation be made known unto all men, sa tanang tao. Ayaw pagkabalaka sa bisan unsa nga butang. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. Ipahibalo lang, giawit ganina. Kung may problema ka, sultihi siya. Kung may kaguol ka, sultihi ang Diyos. Kalipay nga tanahon sa Diyos. Nga kabalo ka mo sayaw, bisag daghay problema. Kabalo ka mo daig, bisag daghay suliran na kinabuhi.
Pasinggit namin sa kalipay, Lord. Hallelujah. Paawit namin sa kalipay. Paalaga namin ang palipayon. Ang katubagan sa mga pagpanginahanglan. Ang sikreto ani, serve the Lord with gladness. Imo ang malipayo ng kinabuhi ang Diyos maguna sa imong dalan. Ug bisan unsa kalisod maghimo siya agianan aron magpabilin tang malipayon. Si King David, na panahon sa iyang mga depression, dako kayang kalipay sa dihang agi-agian siya sa mga magdadaig sa Diyos. Ug gidapit siya, mahal nga hari, adto ta sa panagtigom. Ug matud pa ni King David, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Dinhi sa balay sa Diyos ang blessing sa panaghiusa. Kung magkahiusa ta sa mga pagdaig, mulihok ang anointing sa Diyos sa church. Hallelujah. Anointing oil of joy. Muna nga kumabatyagan natong iyang presensya, mag-alim siya sa atong mga kasubanan, magdasig siya sa atong mga espiritu. O kini, mabatyagan sa balay sa Diyos, the spirit of gladness, singing of rejoicing, nindot kaya nga atong panag-awitan, mga igsoon, kaya kini mga alawiton sa kaluwasan, sa atong mga kalag, praise God, mga awit sa kaluwasan, niya makadungog ta sa mga pulong sa Diyos, ma-encourage ang atong pagtuo, ang atong gugma ma-encourage, ang atong pagpailob ma-encourage. Unya, tagsa-tagsa nga may kahadlok sa Diyos shall flourish in the house of the Lord. Na bisag unsay kasubanan na ata dinhi, magmalambuon ta mga ison, mahimong green na pod ang atong mga dahon, mulig-on na pod ang atong lingon. Kay ang tanan nga may kahadlok sa Diyos, magmalambuon diha sa balay sa Diyos. Never observe seasons in serving the Lord. In the bad times or in good times, serve the Lord without respect of season. Himuon na to ang pinaka-best na season ni ata sa simbahan. Atong pasalamatan, pagasimbaho ng Diyos nga tag-iya sa atong kinabuhi.
Sa di pa ko magtapos ani nga adlaw, ang mga tinun-an sa Ginoo, ming tabuk sa pikas baybayon, sa linaw nga panahon, mikalit pag-unos sa kadagatan. Ang ilang awit-awit nga nagbugsay sila, ang ilang malipayon nga mga testimony, nabara sa diyang mikalit pagdagko ang mga balod. O sa diyang nigsabaw-sabaw na ang balod, nangalisang na sila. Nagtinanaway o nangahadlok na sa kamatayon. Hallelujah. Nahinumdum sila nga Ginoo, di ay kauban nila. Ilang gipukaw, Ginoo, pagmata mga matay na kita. Itindog ang Ginoo, taliwala sa nagdagkong mga balod. Ug yang gibadlong ang hangin, gibadlong niya ang balod. Ug kalit kaayo nahitabo nga dunay kalinaw. No matter how bad is the season, basta naa ang presensya sa Diyos, He can change your bad season into joyful season. Hallelujah. Tadi ang milurang ang bagyo, misugod sila sa pagdaig. Kauman na to ang Diyos nga magkakagahom sa ngatanan. Usahay mo abuta sa simbahan nga nagpurong ta, naghabol tag mga kasubanan. O dili gusto ang Diyos nga magdaig tang tinaptapan ta sa daot nga panahon. Gusto niyang dayag ang naong nga malipayon ta. Kaya ang kinabuhi, labaw pa kaysa mga butang. Ang kinabuhi, labaw kaysa sa labi. Ang kinabuhi, labaw kaysa bisan unsang butang. Nabuhi taning adlaw, rejoice in the Lord. God is our refuge and strength. Call upon me in the day of trouble. Nanghanag kay hugon-hugon sa balita karon. Natay mga kaubanan sa ubang nasod nga siguro wala sila sama ani nga panagtigom. Natay mga kaigsunan sa Russia, natay mga kaigsunan sa Ukraine, sa bisan asa sa Israel, halos na upat na lang kanasod na wala tayong mga kaubanang tumuloo. Apil sila sa mga evacuation, apil sa panagkaisakinan, aron malayo sila sa mga kuyaw ng mga dapit. Pero sila kauban nato sa pagtuo, kauban nato sila sa paglaom, kauban nato sila sa pagsalig. Pero sa mga panahon ngay nga na, wanila ibali nga mga kalisdanan. Kaya na ay mga verses si King David nga gisulti, call upon me in the day of trouble. Hallelujah. Nagpasalig ang Diyos. Bisan sa panahon sa kalisdanan, tawagan ko ninyo. Kaya ako mo tumag, ug magaluwas ka ninyo, ug kamo maghimaya ka na to. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Si King David, inig panahon sa kasamok, managan sila sa kuta. Pero ang gisangpit ni David, the Lord is my refuge. Wala na sa Jerusalem, na nasa kasing-kasing sa mga tumuloo. Ang ilang kasiligan nga salipdanan o kalig-on, nagtanaw sa mga kuta. Pero alang sa church, Christ in you, the hope of glory. Siya mo'y atong malig-on nga kuta. Amen. Siya mo'y atong kalig-on o kaisog panahon sa kalisdanan. Busa, si Paul nagdasig, rejoice in the Lord always. Kay kumplito ta sa panalipod, ang Diyos nga magkagagahom, nagpuyo sa iyang mga katawhan. Thank you, Lord. Hallelujah. Ining adlaw, mabutang sa atong una-huna, dili ta magpaabot og panahon sa atong pagpangalagad sa Diyos. Himuon natong maayong panahon, regardless kung unsay atong mga sirkumstansya aning kinabuhi. Rejoice in the Lord always.
Serve the Lord with gladness. Manindog kita aning adlaw tubangan sa Dios. Salamat sa buhing presensya sa Ginoo. He will turn your sorrows into joy. Praise God, praise God. He that observeth the wind shall not sow, and he that regardeth the clouds shall not reap. Ani nga adlaw, wala ko kasayod kung sa'y mga kakulian sa atong matag panimalay, kung sa'y mga kalabuton nato nga na mga nagbabag sa unahan, kung sa'y mga wisis nato nga gingit-ngitan sa mga lain-laing circumstansya. Pansalamat kay wala nimo ihikaw ang mayong panahon na tumangan sa Dios ani nga adlaw. Ug ang presensya sa Dios nakig-uban sa malipayon nga mga magsisimba. Rejoice in the Lord always. The Lord is good. The Lord is good. Give Him glory. Hallelujah. Magbayaw tagkamot. Di natong bation ang Diyos nga nagalihok karon sa atong palibot. Dili ordinary nga hangin kining niya sa atmosphere. The God of our comfort is here with us right now. Ayaw kahadlok gamayng panon. Kay gikahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Tag-iya ta sa tanang kabulahanan. Tag-iya ta sa tanang promesa sa Dios. Tag-iya ta sa tanang blessing nga gihandam sa Ginoo. Rejoice in the Lord always. Hallelujah. Taga-imig tinuod nga kinabuhi ani nga adlaw, Lord. Kanang tinuod nga malipayon. Hallelujah. Ang tinuod nga kalipay dili makaplagan sa kalibutan. Ang Diyos lang mo'y makahatag sa tinuod nga kalipay. Lord, taga-imig tinuod nga kalipay ani nga adlaw. Kanang kalipay nga among makalimtan ang mga kabalaka o mga kaguol. Rejoice with them that rejoice. Rejoice with them that rejoice. Hallelujah! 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 Mga linuwas, gikanta sa kinabuhi nga way paglaom. Gikanta sa kinabuhi nga puno sa kalibog ug kabalaka. Gidalata sa Dios sayang katingalahang kahayag. Aron makatagamtam ta sa usa ka malipayon nga kinabuhi.
the spirit of gladness, the oil of joy. Haplasi mi sa oil of gladness, Lord. Haplasi mong katawhan sa oil of joy. Ayaw mi papaulian ni nga adlaw. Nga dili mi mahumod sa lana sa kalipay. Thank you, God. Hallelujah. Spirit of gladness. Speak with your people, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.